kining panapos nga instruksyon ni Hesus sa iyang mga tinun-an, murag kuan kay siya kanang konkreto kayo ba? Kay iya nagyong dimensyon unsa may makapalipat nato dinhi sa kalibutan nga mahitabo hinoon, malipat ta, makalitan na hinoon ta sa kabubuton sa Ginoo nga kanang gitawag og katapusan sa kalibutan. Ang gusto gyud ni Kristo mga igsoon nga di ta makalitan inig katapos na sa kalibutan. Kana bang relax ra ta ba inig ka tapos na sa kalibutan, or inig katapos atong kinabuhi nga relax ra ta ba di ta mura bitaw kanang nakuhas litag. Kakita mo ng ilaga nga makuhas litag, or kanang manok nga makuhas litag, or langgam, unsa may mahitabo? Sikupo-kupo, sige yung lugnog, tuyok-tuyok mo na sila, sige yung kisi-kisi, ka na bang maratol og maayo ba? Kanaon tang inig-abot anang higayon na relax ra ka, makuha ka litag, pundo ra, ana. Ningon ra ka, kaniron, patay dyan ko ani, kaya nakuha naman ko litag. Makuha kas COVID, relax ra. Ana, di gyud maratol ba? Masakit kag cancer, relax ra. Kani stage 2 pa ni ron, stage 3 na ni sunod semana. Ana, nya inana mo. Di mo makalitan. Hala si kuan, unsa? Atong pag-birthday nako, sige tag sadya dito sa clubhouse sa Woodlands. Pag misa sad nako, misa ko dito. Pag human ako misa, ni dool ko diri sa aning lamisa sa akong personnel kaya pa to magsugo dayon, nakita nako si Remy nga naghilak. Nya nako ngano man kang hilak man kain siya. Ang bana sa akong maguwang namatay, karon pa ko nahibaw. Nya relax kay siya. Nitapos po siya dito sa kaning kuan, ganini ang programa, o niuna lang siya nga rigamay, pag abot dire, ni-serve pa siya, relax kayo. Uli lang niya ko ugma, pader, nako, sige, uli lang ugma. Relax kayo siya nga serve. Pero patay na dito ang iyang bayaw, nga suod sa kayo, mura sa iyang igsuon. Induta na, karon ba nagmisa ta, nya tiksan ka, or na imo arini mo, hunghungan ka, imong bana namatay. Nya relax sa kaysa. Bitaw namatay na di ay, Lord, tapuson lang nina kong misa. Nya relax kay ka ba? Di jud ka maratog nga, hala, mauba niya, mubiya din ka ngadto, imo jud ipakita nga magdagan gyud ka ana. Oy, di ka ana malangit batasana. Relax lang. Pagkamatay sa kong papa, kay tulo ka adlaw man ko atong way pahuway, kuhaan pa kog dugo niya dito ko seminaryo ato, 2 months pa ko seminaryo. Niya akong papa wa naman gyud ka ng terminal naman, inako kamo na lay process ani sa pag gawas din sa ospital, unya ako matug sa ko dito seminaryo kay tulo ka adlaw na kong way tug. Niya ako man gyud galihok atong mayo. Pag-abot ako seminaryo, higda ko dito sa infirmary, mura jud kog patay pertig yung kuana, perting tuga. Pagka mga alas 3 kadlawon, gipukaw ko sa guard, Brad, ngano man siya, tawag imong maguwang na as telepono, naog sa kong adtos silong, nya galakaw may hagdanan siya, nana ko na imong papas inyo, nako, may di ay siya, nya patay na. Nako, kanisang garda wa sagi respeto gisultihan sa dayon ko alas 3 kadlawon, nako mao-ba tubag ko dito nya ingon ako maguwang wa nas papa. So sige, unsa may plano siya amo sa ring ilakaw ang kuan kaning napapili sa nako sige kay mo anha lang niya ako unya. Pagka buntag ihilis ko, tambong ko sa misa. Nya diha pa man may giasikaso dito sa opisina, kigihimom sa kwadtong accounting, trabang pa ko dito. Nya nanghideng ko sa among rektor, Nyor, muli ko ro Nyor, ngano man namatay akong papa Nyor. Ngano man ka magsulti, kanus namatay nako mga alas 2 kadlawon. Ngano karon pa man kanisulti nako, misa pamanta.
Niya na pa, mahaw pa, apel ba kadiyot. Munas ginhawa gito na kong relax. Pero nindot sa doy. Pero nganong na-relax man ko, kay porti naman akong atiman ni Papa. Nya kay baon naman ko nga padong na siya mo ending. O di relax na. Nya kamo, wade mo mahibaw. Nakaron galingkod mo diha, padong na mo ending. Di ba? Karon ba? Ako, gabarog ko diri. Padong na nis ending. Wala ko kibaw kanusa. Pero padong nis ending. Doon na ni siya'y katapusan. Doon ay katapusan. Bisan gani kaning atong misa, doon naman ay katapusan. Mao man bitaw na nga kon madugay na kay ko diri humili, magsigi na mugtan-aw srilo. Nga inyo pag yung lingion tong orasan sluyo. Inyo jong ipakita na ko nga tapusan na pader kay doon ay katapusan, oy. Ana. Nindot nang mag-expect kag katapusan kay makaanda man ka. Muna ang pasabot ni Kristo mo siya, ayaw mo kaon og maayo, ayaw mo pagsigig hubog-hubog, nya ayaw sad mo padaog sa mga kabalaka aning kinabuhian. So kining kaon og maayo nag-include na ni siya sa pag-acquire og mga butang. Kana bang panindot gyud balay, padaghan gyud kwarta para di gyud ko makabsas pagkaon. Mao man na siya kaon ba kaon. Mao man ginainyo aron ang akong anak dunay kanon, ang akong apo dunay kanon, ako ginindakoon akong yuta, ako ginindakoon akong negosyo kay para nis pagkaon. Kaon gyud. Gamayon jutayon ni nako akong anak kay unsa na lang unyay kanon. Kaon gyud. Nya kanang kaon di ay kanang atong ka-concern anang kaon. Maunay makapawagtang sa atong holiness. Kaon gyapon. So ang tentasyon sad sa yawa, kaon sad. Unang pari dako na kay kugtiyang natintal kini kaon man. Tanawa ng mga babae nga magsigig kuyog sa uyab nya mangaon sila, di ba mudako ang tiyan. Kabantay man. Kay siging kaon, uy, patay ka diya. Ug ang imong makaon katong makahilos imong tiyan. Ana ra gina sila madaot anak mga unta na sila. Labi na karong nanay mga motor. Asam ta mga on dool papakits. Everything adto dayos luyos mga sakayang guba. Burot ang tiyan. Sige magkaon. So pasabot lang nako nga bantayan ta ng kaon. Kay gi-mention ra ban Jesus diri ay mo patuyang og kaon. Ya hubog-hubog, kanang hubog-hubog nag-include sa nasiyas bisyo. Kanang bisyo ba? Ang bisyo ra baros mga batanon kanang yung computer. Nya kita sad apil na ta mga tiguang hala cellphone gyud. Bisyo na biya na karon. Tanang bisyo sugal, kanang mga kahilayan, kanang siging video disco, suroy-suroy, mga bisyo ba? Ang kanang bisyo para na enjoyment sa imong kaugalingon. Ayaw sa kumpiyansa ana kay mawa niya kaspasing. Di nakakahuna-huna nga naapay ending. Magsige na lang kag ingon, lingaw ta. Arita. Ana. Mag-unwind ta. Oy, unwind ko taon, nahapit na kang ending. Makalita niya ka. Niya ang sunod nga makapawagtang sa atong focus sa ending kana gyong kabalaka. Kabalaka ba? Kamo mga mabalakon man kay mo no? Di mo mabalakon? Oy, daghan kay mga mabalakon. Hadlok ayo unsay mahitabo sa future. Bisag sigig simba mabalakon lang gyapon. Ako sad sigig misa mabalakon lang gyapon. Labi na gyud dili ko kapanghunaw og alcohol. Ala, di ko kapanghunaw. Usa unod ani ron. Ana ba? Masinghagan na yung sa Kristan alcohol rum. Mao nang wa jud ko magbutag alcohol aron mga matay tang tanan. Dili tayo nangutang sa ko dito sa taas mutang ko. Ang pasabot ba nga ayaw lang kabalaka. Nya nganong di man ta mabalaka? Kay didto ni adtong sunod nga kinabuhi matud pas unang pagbasa ang kadtong maong syudad wa na didtoy kamatayon, pulos na kinabuhi.
Nya naay daghang makaon didto, ang pagkaon gabaha didto. Nya ayaw na sad kabalaka na mga bayronon kana mga utang kay didto wa na kay bayronon. Libre tanan. Oh, libre yun. Gingon bitaw tos unang pagbasa. Nya labaw tanan ang kuyaw kay didto kay wa na kono didtoy makasulod nga tinunglo sa Dios. Mga tinunglo ba? Unsa man kinsa man mga tinunglo? Kanang mga tao nga ni kontra sa Dios, misupak sa kabubuton sa Dios. Tinunglo gid ta. Nya wa kuno na didto. So ang tuwa didto kana ra gyud mga tao nga relax kay dinis kalibutan, kanang wa mawilis pagkaon, wa mawilis mga kahilayan o kalingawan, nya wa madaan ang mga kabalakas kinabuhi. Muna kon ingnon ani mo siya hasta dayno ang imong anak mamatay ugma, simbako kana impiernohono na. Kana simbako. Dok dayon ba? Kana mahitabo gino na kinidukdok man ka ngano man ingon mas Kristo nga knock and it shall be open unto you. Nya ask and you shall receive. Simbako asa man kasimba inighaya iniglubong di simbako yo gana. Nya ask and it shall be given unto you. Nya knock and it shall be open unto you. Muna ay namog dok anang simbako kay madayo na noona kabalaka manggod na. Ayaw mo kabalaka kung wa mo kabayad sa inyong utang. Total, birahon raman ang inyong balay. Okay, mao man na nakagarantiya inyong yuta, birahon raman na. Hinigbiraan na, wa na mo ibalay. Wa na mo yuta, pero wa na sad mo utang. Oh, di ba nindot? Nya kay wa naman kay kaon, hapit na kang matay. Nya kay hapit naman ka mamatay, padung na kang musod atong syudad, bag-ong syudad, nga wa na gyoy bayronon, nya wa nay kamatayon, wa nay sakit. Di ba? Exciting, di ba no? Di mo ma-excited ana? Uy, kanindot anang syudara. Ako ganahan magadi ko moadtog Amerika, expired lang akong visa, wa pa ma-renew. Pero ganahan ko moadto sa Amerika kay nindot kay didto ang syudad nila. Di ba? Pero mas nindot pag dito kay Amerika mahal man kayo palitonon, dollar man sad. Nyagwa kay trabaho, patay man ka dito. Homeless man ka. Pero dito sa langit, oy wa na gyud problema, porting nindotas kinabuhi. No na bantay mo aning inyong kinaiya kay basin unya og makalitan mo sa ending. Karon honghongin na imong tupad. Andam nakas ending. Hiing na ka lang. Ter, andam nakas ending. Ikaw lang uroy dahi end, oy. Ano sana sila. Ikaw lang ending ha. Gusto na ka mo end. Tuom sa katong pader, oy. Sigyaw-yaw na si panunglo. Oh, mala mo dag matunglo mo na ako. Basta ako apil bang pukuan ang ending nga na god. Ending lang ta. May nang muenta nga relax kaysa muenta nga murag ilaga nga nakuha sa litag. Sige, manindog na ta.